Sakay kikas ni Miyaw ba? Niya na siya pagsakay niya si Miyaw na siya. Kining tanang gwapa, ako ning sil, ako ning bayran ning tanang gwapa. Hubog. Hubog man. Siya, tala siya, kisay gwapa dihan siya. Ako sir. Dihan na mo. Tanang nagbarog kay Loy man. Ako nang plitihan tanang nagbarog. Liman kasi ang 1,000 na, ang nabili siya 1,300 na lang. Sige, pliti. Tanang nagbarog, ito yan. Pa. Siya ba, naman siya sa tubangan yung ganaan ng hubog, luwa-luwaan yung naong. Ang gina kaning hubog, ha? Ay, nag-angin na ng kundok. Ako, nahihuli. Hindi ko na ko. Woo! Hey guys, it's for frustration. Nakasakay sila sa Airbnb. Matanas to, para guys sa inyo na kadagdagat. Matunda mo to. Wala namang kalingawan danig mahapon, maligog dagat. Ha? Ayaw maksin ha, atong dandan ka. Halagitang tanga gusot. Nagkanong plastic. Ang ilog. Nagkana lagi na ang gikuha. Anda to ma? Asa? Bahala ka. Nadla ka. Hala, ning lubog. Wa. Sila. Maxine, hala ka dyan. Dali. Da. Ay, Maxine. Dali. Da. Ay, banuban lagi ka? Ciao.
Hanggang remi guys kay mo lakaw dami rin natumi og luway. Oh na. Allah kasi. Hey guys, kagagawa lagi sa awara. Ya pas lagi ta kanay bada ko mukha dito papak Wala na pod. Amora to day. Amora to, basa na ko cellphone. Nabasa kayo? Sino? Kay Sakay. Hello. Maksina kay Sakay. Daming higdana sa dagat. Yeah. Kambered. Ako, nahihuli. Hindi ko na ko. Woo! A few moments later. Yes, mo ato na may gluway ron kaya sa nangibog kukuan. Nangibog kong talaba. Taga pa sa padong. Para maato kung pod manihapon. Nangibog man talaba ning bajihan eh. Diya guys, para makakaan po ni Marcos, John Mark, ano itong isabay. Balik na sa tagbilan guys, dito na pero ato kung sa dito po manihapon sa Luway. Siya guys, pila may oras do na magandang luway o kanang Valencia, pila man nakalungsod. So diyan na din sa talabahan mo ni pangibog ang imin, tilawan nilang talaba karon. Hi guys, no ito mo. Gana demis luway. Wala sigari na magaring ko talaba na. Pero gilutan ko subog guys, kapot bigyan ko subog na to sa series. Tuhan kay gilud na subag. Kasi gilud na subag ko. Tapos ko guys, giludan ko subag. Bawal mo cheat kinahanglan ug sa imong order di ka anli. Di ka mangato dari sa anli. Kani kang Marcos anli ni guys 200 pesos. Na lamian ganahan magad sa ingani guys nga kuan galing sa mangutkot mga galing sa ratos among daplin kay naidaghang mga shell lagi na ng mga bato. Ha? Dira de pod talaba balik sa nila guys ako sa barbecue ang manok o barbecue pong baboy. Basta kay naapod sila mga kuan nga dira pod sa seafood sa dinas dandan. Excited na sa mga kaanog kinilang talaba. Kay manay tayo mo lagi na ubos sa siulim and digidano naman dari sa labahan. Jaman. Sa taste. Hari-hari ada ni. Asa mas lamig. Diyan na lang scallop, bali tag 100 pesos nang sa kakuan. Kani 100 pesos nang scallop. Kaya guys, uli na may gabi na. It na dyan guys, kay mga alas 7 na siguro yan. So, nakasakay pa may series ka pa mong sakjan ron guys. Ada na sa tulay. Kay arabi naghanag tao ron dito sa Dimiao. Kay pista nga ron Dimiao. Senior ko na sila guys. Tsaka niyong sawasad ka mong guys. Kaya kiyaan ang pura rin senior. Kaya naman ko senior ba kuno ko. Pag senior, wasad ka mo po nagsigit sa katawa. Kaya nalingaw sa ginang kong senior citizen ako. So kanina pagpadong mara gito pagpadong ganina tungot ko hanggi daw kasabat ko parang nahubag lagi nga na sige panot ko na karon ana panglingaw kay kanimo sa nagsige na gud dito ka tawo. Simiyaw guys dira ka nagtawo mura magpasko ana man nagsiga-siga tungod kay pista day ko no dami sa Few moments later. Pila na may oras, diyan nami ahang gitan-aw ning kuan, ning among gitik out nga bali 100 pesos nga talaba. Pila na din gibukadaan guys, dagi-steam na ko nila. Mutilaw ko glamian ba ko dani nga jukot ganahan og ingani guys.
na, giluluan, galing ko na, giluluan ko gabag, punta dyan na, Tawa ko niya, kay namin ni sakay kingas ni Miyaw ba? Yan, na siya pagsakay niya si Miyaw na siya. Kining tanang gwapa, ako ning ako ning bayran ning tanang gwapa. Hubog man. Siya, tala siya, kisay gwapa dihan. Siya, ako sir, dihan na mo. Tanang nagbarog, kay Loy man, ako nang plitihan, tanang nagbarog. Liman kasi ang 1,000 na, ang nabili siya 1,300 na lang. Sige, pliti. Tanang nagbarog, Hubog, lagi. Naging ko, naman ko daan. Daan naman yung sakay. Balin siya lang yung dimiyaw. Luwa-luwaan ko, pag naog na habit ang iyaw-iyawan, kasukan, bita na pagbarog. Ito siya na, kay siya ba, naman siya sa tubangan, ganaanam ng hubog, luwa-luwaan yung naong. Ang gina kaning hubog, ha? Ay, Ang gina ng konduktor, kaning hubog, ihuagbang ni. Punta, dyan na. Gaduda ko, mulansad to. Mulansad to. Mga istorya. Lansar to. Kwarta, tigro, sa gigunitan, ang kasay pamasahe diha. Ako ni man dyan, akong iluwa-luwaan. O, ginawa na kaya. Hindi mo ganaan na siya. Barog niya, pagdaw pa na, ang nanaan sa rin natira na padaw na kunaog. Kaya mahadlit mabukog, hubog ito, ang patulan. Pag naaw pa na, diha pa ito nagitira. Kanang hubog diha, di na ang ipasag sa series. Supod imi ka na suko ko. Ihagbong na hubog. Di ba ito ginuwaan ko? Nag-series man mo, bitaw 40 pesos. Ginuwaan lagi ko, pitutuan ko, mag-biskot ting hubog ha. Naman yung giluokon. Katawa lang ito na. Tiguam. Pag na, gabit na ako, nagsukuan bitaw na. Wala na panintan na oras. Ganyan na siya, adto ko na og Cebu. Buang na. Uy, nalipay mga estudyante. Nalipay mga estudyante, gigigihan man niya. Dahil sa baloy po itong ilingi po babaji ba? Si Janti ito, dyan na anak, malibre po gizan. 85 po ni Pamasay Garcia to 85 ito bilaran? Dili, Garcia, murag luway. Itong una naog. Ako sir, 85. Pamasayan, basta tanang gwapa, pamasayan. Lagi tanang gwapa lagi niya. Atag sa ko to, 1,000. Kung hindi lang siya kayo nagkulin na og nakatinaw siya. Kuha po ko nang saba sa di dugay pa mi munaog kay sa makanaog sa kog bas oras pa maitot. Kabala maitot ka diha pa sa inaog nako. Ang ginanoy kung doktor, ihagbong ng hubog diha. Sige pangluwa. Wow, oy. Yaba ka wahi siya ni kon. Ja guys, mao to experience sa ginaha dito sa pangato namo dito sa kuan sa Luway. Ja karon day guys, so kutkut ko ahang kuko pasensya na mo gabog kay ka kwaring lamisa kay agahong ingron grabing kanget-nget ja dugay-dugay na pud ko nakapahinlog ko. So ako ra man lagi tigluglog dan ni ahang mga kuko guys kay kaning naanad ni atong kuko sige sundot og mga 1 week na nga di nimo makuan mo taas ng ingron magsakit na. So ako ahang base sa experience ba katong hubog nga among gikuan ikasakay kaning una na magud na ang ipasakton sa mga publikong sakyanan. Kakuan kapurisyon ng mga pasahero. So di naman jud tasog pasensya guys, wa na ning tawag na ko. Paano na to nas police station. Kay nabi ko sa mubarag man ja magsitututho. Ari na kaigo. Mato pagkanawag ako pagwanta pagkanawag sa giyo-yon je. Kaya sunod ko masugali kay magamang biyahe. Kay balin siya tuluway rami. Mga to guys, experience sa kanang hubag lagi nga kuan kani magana sa lebot pero imposible pod guys nga nakasakay pa sa jawwa sa lebot. Naginara ditong hubaga. Diya guys, sa mga bazi nga mga manamantala pod. Ako dito dito kumiyag libre. Bisan pabitig. Karang kuan kay nakaibaw ko guys nga wasak tong pamauto kay hubog. Sustakan ka sa mga bazi nga nagpalibre. Mga estudyante kasagaran ta estudyante. So na estudyante lagi dito guys nga mo naog luway kay ato to padong og bilar. Kaya na may kolehiyo na ng bilar. Kasagaran diri pod sa mga side sa piste ato pud sila dos bilar kay napoy lang mga kurso adto. So mara gito nga na naman talapon sila subog pag tanang gwapa.
pamasaya ani dya. Sagban din na mga gwapa ko sir kaya makalibre ko mamasahe. Pero dito tumaadyo para na ako naniid ako sa kanang palibot ba nga sus. Pero pag naog nakaisulti jud ko og ihagbang na sa konduktor kana sumot ko kagiloan ko. Pero sa haratong kinapungat guys nga nakain ko gihagbang pero digad angay nga naon. Kaso kay ang hubog di man pud tanang hubog nga nakalipat sa ilang kaugalingan kana naginara-gara na ba to ba. Mo to pagkasuko nang hangginan nga ang hubog di ang dyan pasagdon sa series kay kuan lagi siya sa mga pasahero. Sa kuning naog sa series sa disang ikasukaan pero kay so ampun sa matubag. Pwede kita po to angin nga ton pero tinuod sila to nga dapat ihanang dito police station para ireklamo. Ayan guys nga, charge to experience lagi itong nahitabo. Moto, kanang kaduhan to ng experience nga to nga hubog ang kikasakay, nga giluwaan ko. Sa una pod, naka-experience ako niya na nga sa Manila to guys, gikamot pa jud ko sa giluwaan ko. Sa jeep naman to. Pero Manila guys, sukod ko ginaway anang kuan. Kay di ka magpandikod ko magparakan siya dito sa una sa nagtrabaho pa ko. Naka-experience pa ko nga na guys kaya kasi rato mga body man mga hubog. Mga to nga kanang attention di ko sa mga series di jud mo magpasakay hubog. Nga na kay kanang makapreso lagi sa mga abang pasahero. Ang problema na to guys, og natiposil kay tigwa nga marag datuon. Anda mao to nga kanang hodhoron sa ba. Nya na natug nato yung mga pusil baron sa mamusil makadamay sa mga tuan. Pasahero. Pag uli, pwede na lang ibuhang ini magkairan ng pangatawa kay yaan kog senyor. Lago sa guys. Na, ako mo sige katawa dia. Nara. Ngari kamera. Arang din isang Oh, tangin kayo sa photographer dai. Ako dai. Senior mo. Yung kaya katanaw sa driver ni anak tutok do siya nimo. Siguro meron sa kuday. Magdaan ang sinyo. Huwag ka sa kamabog katawas ingin, tani abot. Sino ang flash? Ito flash. Gusto. Buyo to sa iyo. Sa may mong gibate, nga gigaan ang senyor mong inahan. Sino? Nalingaw kang gigaan ko, senyor. Hmm. Senyor ba ko nagusta? Baru ka. Mura doon sila kanina. Ja guys. Nakatawa ko na ng MM guys kaya hanggang nan nga. Sungto na ni jatong nakniatunuli na ba. Kaya arong kuan makatilaw na kami zayon. Ja guys, di kulong si Japa. Kaya di pa kulong si Jaganahan ng minje. Patawaning bataan na. Dito guys, ipod maazo nga atong kuan ka ng pagsunugon sa diyang gusto. Magwartas ng swerte o kanang kisay swerte dyan ni Dja. Magwata lamang ta, di ta magbuot. Kung sila dyan gitadhana sa anak ni Ate Norlina, o madzo, ug di pod, madzo pod. So guys, diyan na, hanang gibutas kaha naman kay tubig man siguro ning kuan, talaba. Ang kuan. Init ra. Kay gara mas imim dani, dalam mesa dia.
Ay guys. Unja, morote ang vlog karon. Nang salamat sa mga nagmahal na. God bless. Bye bye guys.